Mante. Para sa itong special episode, diri sa atong gahi ni Bay, aniya kita karon sa Kabadbaran City Hall. Ug syempre, mahinabi nato ang usa sa pinakaaktibo nga mayora nga among naila-ila. First timer kini, housewife, dili ni katong mga karaan na, di ni katong mga traditional na klase nga politician. Ug ato siyang hinabion kung giunsan niya pagbangon ang syudad taliwala sa pandemya. Makauban nato karon si Mayor Judy Chin Amante. Maayong buntag kanimo, Mayor. Maayong buntag sa tanan, naminaw o namati, maayong buntag sa ato tanan. Let's talk first about the pandemic. Giunsa nimo, Mayor, pagbangon balik ang Kabadbaran City nga karon hinay-hinay na nga naulian ang dagan sa lokal nga ekonomiya? Well, una sa tanan, challenge good ni, especially sa ako, nga first term good ni ako, unya, wala po din na pagandaman nga problema, murag shock tanan pagbuto sa pandemya, pero kita sa Kabadbaran naningkamot gyud nga matabangan ang tanan sektor, no, kay tanan akong nakita nga apektado gyud, especially ang mga farmers. Ang pinakagrabe during this time, labi na pagsugod yung buto sa pandemic, was food, pagkaon. Ikaw mismo ang gabisita sa matag barangay, labi na itong pinakahilit nga dapit, nga gadala og mga pagkaon, even hantod karon. Siyempre naman kay ang uban manggod ako nakita nga kung sa ilang kita sa isa ka adlaw mura pa lang ipay ito pagkaon. Unya katong panahon nga strikto na wa na sila trabaho. So atong gisiguro nga atong mabisitahan, nagdunol ta og mga pagkaon ng hatag-tag bugas sa tanan, wala gyoy pili-pili. Ato yung gituman ang atong saad sa katawhan nga serbisyong walay pili, serbisyo tinuoray, no? So tanan pinakahilit nga barangay ato gyud nang naabtan. Ato yung gipakita sa ila nga wala gyud nato sila pasagdi. Ang Kabadbaran usa sa mga lugar nga affected labi na kaniadto sa kaning communist armed conflict. Usa ka karon sa mga syudad nga grabe ang pagkunhod sa ingon ana nga klase nga kaguliyang labi na sa kabukiran. Giunsa nimo ni Mayor sa pagpasabot sa mga tao that government is here through you? Muna, natin mga community immersions, no? Ikaw mismo ang gaagtog yun. Ako gyud. Ikaw ang ga-explain. Usahay gali di ko tugtan sa ato mga military musaka. Oh. Pero sa ako bang po na gusto na ko nga ako gyud mo explicar. Kay syempre iba lahi magid kung kita gid ang muadto. So ako yung gipasabot nga naa ang gobyerno wa mo pasagdi. Naa ang gobyerno anda mo tabang sa inyo. Gani ang atong serbisyo sa City Hall gidala nato sa ilang barangay para makita gyud nila nga naa. Mga proyekto nga ilang kinahanglan ato pong gihatag. Livelihood naa. So grabe gyud ang atong pagpaningkamot. Siguro mo ni rason nga medyo ni kunhod gyud. Kaya kung mga karsada nga angay butangan, ato gyud gibutangan. Og mga nanurrender po diyan nimo. Daghan po ang ni-surrender. So ako nalipay gyud ko ana. Malipay man gyud ta og peaceful ang atong lugar. Of course, ang pasalamat ko sa atong mga men in uniform sa pagpaningkamot pod, kumbati po dito. Unang hugot ang suporta gyud sa local government diri sa Kabadbaran sa mga men in uniform. Kasi sila man gyud ang naa po dito pirmi. How did you sustain this? Siyempre, it entails budget, no? The pandemic, the conflict. Giunsa nimo na nga dili ana kadako ang budget sa syudad. Sa ang imong bang pagkananay nagamit ani niining panahon na karon? Insik bayak ko. So ako yung isiguro nga balanse ang pag-budget. I-prioritize unsa gyud ang kinahanglan unahon. Pareha na po sa atong balay. Kung pili atong kita, mura po ito ipagawas. Dili pwede nga mudako ang igawas kaysa musulod. So ingon ana lang ang akong pagdala. Una bitaw, kabado gyud ko permiro nga makayo pagka na ko ni. Pero sa dugay nga dagan na, ako mo na kunaan nga mura ra pug sa among balay kay ako ra man pud. You were a housewife, plain housewife. Imo ba nakita nga mahimo pug kang mayor sa usa ka syudad sama sa Kabadbaran? Wala gyud. Sumuna nga ang Ginoo na gyud siguro plano Destiny. Siguro sumura destiny. pug kag si Mayor Rodrigo Duterte. Nga wa lang pud damha. Ingon ana gyud no, pero dako nga hagit. Pero para sa ako, murag may daghan lang ang akong mga anak.
ni dako lang ang akong balay. Ang importante ra gyud nga nagay kasing-kasing ang mutabang gyud sa mga tao. Wow. Peace and order, unya ang ekonomiya hinahinay balik. We've learned nga ang usa sa dako nga investors mag-put up og dakong negosyo pod sa Kabadbaran. Example ang mall, ang Gaisano Mall will be coming over. Kana ba pagpakita that Kabadbaran City is ready for huge investments? Yes, ug dako pod, syempre malipay gyud taog mga investor mo sad gani sige tagpangimbitar. Eh kung daghan investor mo saka ato ekonomiya, ang atong mga tao mo ma-improve ang ilang panginabuhian, makahatag tag trabaho, sumura siya kanang sa tawag ana nga duwa kanang domino effect. Oh. Domino effect siya mo na nga ang Kabadbaran sa mga investor manawagan ko nga dili gid mo magmahay kung sa Kabadbaran mo invest. That's why nga ang imong giuna kanang infrastructure, mga dalan, water system. Yes. This is also in preparation for big investments nga moabot diri sa Kabadbaran Yes, City. and also our sports complex. Oh, world-class nga sports complex. Yes, naatanan din ha. So mahimo po na siyang center sa economics sa Kabadbaran. And you are ready for national meets or mga sports event nga dagko. Yes, maka-host na ta. Oh. Mga dagko nga ni mga regional meet. So dit na sa una mo ang Kabadbaran dili gid maka-host sa wala gyoy saktong nga lugar. So karon ato nang giplano tanan nga mga dagkong events po din ha. Kay pasan ako nakita pa diri sa imuha nga ang mga tao diri yano ra kaayo nga mo diretso sa imong opisina, labi na kung naa ka. I mean wala kay dili kay layered, no? I mean ako sa kadugay nako pagmakita nga aw nya na kanang daghang pag-agian nga mga santos o namabot sa Ginoo ba. Diri sa imo na ang palisiya na ordinaryo nga tao na ipanginahanglanon they can meet you anytime. Yes, diri walay appointment. No? Gani pag abot na ako kung naay manghihuwat sa gawas, ako ginapangutan-on sa ilang mga tuyo. Bisag wa pa kasaka kanang pagnaon nimo na pa dito. Kanang usay sa ubos, pagod na ko na magitapok. Maluoy ko kung naghuwat sa ilang kanang maguti assistance diri, kanang naitambal, kanang hospital. Maluoy ko nga kuwato-wato sila. Una nga pag makita na ko nga naghuwat ako gud nang dalion ko na ko permahan dayon. Unya pag dai tuyo makasulod pod. Kabalo ba mo mga kagahi nga diri sa Kabadbaran City? Giila kini nga kung gusto ka magpakasal, diri na. Kay bongga gidaw kayo. Tinuod na, Mayor? Tinuod na. Ha? Gani first time nga niabot og 150 karong tuiga nga moapil sa atong mass wedding, wala pay labot ng kanang binuwan nga pakasal diri sa opisina nga tag-upa, tagtulo. Daghan kay magpakasal matingagag ko. Unsa man na kanang daghan sa taga Kabadbaran ang wa gyud matagam nga magpakasal gyud sila? Daghan ang nagkahigugmaay. May gid mo tubag nga mayora oh. Daghan ang nakahigugmaay. Kay ako pag hugot ang akong pagtuo nga ang rason nga pakasal sila, nagkahigugmaay gyud sila. Muna imong nga bunggag gyud. Special gyud. En grande. Yes. Unsa ginahatag sa mayora kay automatic mga ikaw ang mukasal, automatic na bukang ninang puday nila. Libre ang kasal, libre bugas, libre regalo, na ilang cake madala, Oba? libre pagkaon sa reception, bonggang reception, tanan gyud na. Kaya tagaan pa daw nimo og kanang mga unsa ni pang-honeymoon pa gyud sa mga hotel. Dapat ihatag nga libreng kwarto para kung Oba? gusto mag-honeymoon, pwede sa dida. Manawagan ko sa akong asawa ning taknaa magpakasal ta balik diri sa Kabadbaran. Pwede Parehistro sa mo, diri. akinalay magparehistro. Kinahanglan rehistrado kas Kabadbaran before ka na ko ikasal. So si Bernie bitok-bitok, din siya pwede nga mo parehistro diri kay mudagan beto pagkakagawad sa Cagayan de Oro. Oh. So ang Kabadbaran puno sa gugma mao daghang magpakasal. Yes, kabaw ka, ang mga taga-Kabadbaranon, mga buutan gyud. So man nakaanhimang ka diri. Oh. So man nakita nimo. Buutan o gwapa, siguro katong bata pa lang kung pangit inyo nang ginatuok. Ana. Daghay gwapas Kabadbaran, daghan na minyo og Kabadbaranon nga di taga-Kabadbaran. Daghan mga gwapa. Ako asawa na gito siguro dugo og putos Kabadbaran pod. Gwapa man pod to. Kung yun ana nga puno sa gugma, kumusta ang love life sa mayora po diri? Napa bay love life ka mayor nga daghang kay kagpirmahonon? Pag ani namo diri tong miagi, grabe nga halos di na ka makita sa imong mga pirmahan. Na love life. Nagyapon? Ang katawhang Kabadbaranon gyud. Wala naman, kay bawa maging ka. Ang love di maging magwa ang gugma. Oh. Kung mo serbisyo ka, naayod kay gugma.
Purlahi man ang gugma para sa katawhan o kanang gugma nga para kanimo ra. Nanabay nakapatukbil sa pungango sa imong kasing-kasing. Wala pa lagi. Wala pa. Wala pa. So gapangan. Maabot ra na. Moabot ra na. Dako akong pagtuo nga maabot ra na. Maghuwat lang ta. Paki-focus daw gawin, paki-focus. Paki-focus daw gawin. Pero Mayor, kani personal niya pangutana Mayor. Ha? Pero wala po din mo siya na-miss. Ang akong mga anak, ibingaw na sa iya. Oo. So, pwede ta manawagan niya ron? Bitaw. Daghang kay salamat, Mayor Judy, sa imo ang pagka very game and very sincere. Thank you also for this opportunity. Nga dako kay namo ni nga pribilehiyo nga makahinabi ka namo. Mensahe nimo para sa mga kabadbaranon. Sa tanan mga taga-kabadbaranon, mga pinangga na ako mga kabadbaranon, una sa tanan, gusto ko magpasalamat sa inyong suporta, kooperasyon o pagsanong sa atong panawagan nga mahimutang luwas aning pandemya nga atong giatubang karon. Ang ako lang yung hangyo nga ipadayon nato ni para dili mo daghan. Kay kita na ning kamot magyud ta nga di magbalikan nga naagi mataptan no, pero kita sa kabadbaran ning kamot kay mo na ako sa akong pangayoon ang ilang pagsabot nga usay nga mo stricto gud ta, of course kay mo sunod man pud ta sa guidelines nga ipihatag sa ATF. Unya ako mo hangyo gyud nga magpabakuna gyud. Kay ako yung pagtuo nga ang bakuna luwas gyud isa na sa makatabang gani angay ta malipay nga mabakunahan nata. And by the way, talking about that, no, excuse me, Mayor, doon na ba yung mga gi-order na mga bakuna para sa Kabadbaran City? Actually, ang province mo hatag. Mao sila mag-apod-apod. Yeah, mo mag-apod-apod. Pero kita diri nag-andam po ta og pondo, no, in kaso lang nga makuwang. Pero sa ako nakita karon, sige abot-abot ang bakuna. So wala pa nato nakita nga kinahanglan na ta mo palit. Alright. Ang ako na yung hangyo sa mga tao kay uban mahadlok pag yun. Of course, di malikayan nga sa social media na ay mga di maayong impormasyon nga moabot di sakto. Ina sila, Mayor, nga labi na itong mga laki na kung magpabakuna sila, mugahi po sila. Maayo unta. O ba? Tinuod na. Dati mo na nagatistigan. Wa pa, Mayor, pero bisag wa pa'y bakuna, Mayor, gahi kita kay atong programa, gahi ni Bayman. Ako kung pwede na gusto gyud ko mapapakuna na. Gusto ko ipakita sa atong mga katawhan nga dili gyud ta mahadlok sa bakuna. Muna akong hangyo gyud. Alright. Mayor Judy, daghang kay salamat sa imong panahon. O siyempre, mga kagahi, grabe, simple, from gikan sa abuhan ngadto sa lokal nga panggamhanan. Walay lain, ang gwapa nga mayora sa Kabadbaran City, Mayor Judy Chin Amante, nga sa serbisyo arang ka puwerte, unya arang pod ka pretty. Kini si Art Bonhoc Jr. alang sa Gahi ni Bay